Ania si Ray Anthony Chu, alang sa maayong balita sa Bohol. Sa pagdangop sa Department of Science and Technology, niginan siyang pilo-pilo ang usa ka metal workshop na kubsan ng ilang usik sa produksyon ug nakapatrabaho pa sa daghang mga tawo hangtod karon. Napugos sa pagbuhi sa nabungkag nga kumpanya, si Teodoro Suarez ug mga kaubanan miduol sa DOST aron maihiman nga kapatrabahoan sa mga nailo na nga mga trabahante. Wala nang tay trabaho ang mga welders, metal fabricators ug stainless steel workers. Apan tungod sa small enterprise technology upgrading sa DOST, nakakuha sila og bending ug metal plate shearing machine nga may papaspas sa pagtabas sa mga metal sheets nga ilang himuong atop, sandayong ug fascia boards. Ang among gikuha sila is kani mang binding machine. Naanan pagkakuha namo sa binding machine, ang among ordero sila plain sheets na lang, stock na may plain sheets. So kanang naay mga order na mo ato, pwede na mo makataon mi ugatir una while waiting sa roofing gi-order na mo sa tanglang. So paspas na siya. Kuan po kayo ang DOST. Tabang gid po sila dire. Tabang gid sila. Ari sila dire. So may inyong kinahanglan pa para kuan. Among isulod nila. Kuan mo po sila kanang ilang mo pong kinahanglan sila ka ana di naka-idea mi nga ana. Moto nga kuha mi og shearing machine na pod. Manual lang mo ikuha. Ning abot na sa 55 ka buok ang ilang mga trabahante karon. 46 milyones ang ilang halin ug ming-usbaw sa 735 ang ilang nakumpleto na nga mga trabaho. Walay kabutangan sa pasalamat ni Suarez ug iyang mga trabahante tungod sa DOST setup. Kay kini nakapasayon, nakapadali ug nakapahimong luwas sa trabaho adlaw-adlaw. Kantong gagmayng negosyante nga buot mosama kang Suarez, duol lang sa DOST Bohol PSTC ug pakigsabot. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.